and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Si Anastasia mo inakaingon nga no na disgrasya ang jeep nga gisakyan ni Wina? Ngano? Dili bagod ay mahitabo? Kung gibali pa nimo ang sitwasyon, si Wina mo inang hilabot sa jeep nga gisakyan ni Ann, mutuo pa ko. Pero si Ann mo inang hilabot sa jeep? Imposible. Badaya, mao ka gyud. Mudayon ay kaglaban ni atong propita bakakon. Duawa to swina dito og hatagi konsoylo sa iyang bunog nga nadawat. Dili ko. Jay, Nganong inyo mapasangilan si Ann? kano sakitan ka man, ha? Unsa man? Uyab na mong si Anastasia? Nganong nangutana ka man? Nganon dili man ko mangutana nga mura ka magmahadlok mo bisitang Winas Ospital. Biko dubi, tug-an ni ra kong kustinhood. Unsa man? Uyab na ba mo duha? Mulakaw na ko ma. Ayaw una kong biya Mo ito baga ang akong pangutana. Unsa man? Uyab na mo ni atong Anastasia? Animal ay! Animal pilakaw gyud. Jay! Balik dire! Maayo kay ni Aka. Nagdagot ko sa ako na dungong kaganina dito sa Tianggihan ay. Sinayan ko no, may nagkaingon nga no natasmag ang gisakyan ni atong ritaso. Unsa? Hoy! Ngayong sinayan ko iya basanginlan. Wa may hibang kaaga ng ako pag-umangkon niya ng sakyanan. Maula kinay akong ikalagutan, Fanny. Bibiyak na lang ko, uy. Hadlo ko makapatay kong tao. Lisod na. Wala makatabang sa akong BFF. Hoy, Rol, ayaw kitang pagpatay og tao, Rol. Bait-bait kayong puyan na prisuhan. Nakatilaw na ka, Fanny? Unsa may tilawan? Ikal? Dili laki, uy. Kada pa prisuhan. Ay, simbako. Naibaw ko, gaday hard ka kaayong amiga sa akong pag-umangkon, Rol. Pero, butangig yung utlaw ng imong pailob. Labi na kun ang ritaso, ang imong ika-inkwentro. Makalagot magod ka ayaw, gud. Amo bitaw, magkalagot bitaw kaya na babayhan na. Pero, just remember, dili ang ngayang puyan o prisuhan ka to babayhan na. Nakagits ka, Rol? Klaro ka ayaw, Fanny. Hain naman iron si Dayan. Dini ka lang ha. Kaya ako siyang paibawon nga niak ka. Maunay gisulti ni Wena, day? Ang ina ni Jay mo ay nagpalakaw niya ng istorya, haday, uy. Kay maoy pong atong ritaso. Nga, ikaw ko na nakaingon nga no nadasmag ang jeep nga ang gisakyan. Pugong-pugong kanya, aron dili kuno ka madudahan. Si Kinsay madodahan, Karol. Hala. Ayaw pa makakarol. Kay tingalig di ka na unya makaduol di Anastasia. Ma, Nganon di man ko niyo tong Anas tinuod. Unsa man? Taw-taw lang ko din hining atong bay. Nga kanunay malang ko nimong limdan sa tinud-anay nga panghitabo. Kuan ka nang, kuan ang ba? Sinang Rosing manggod ng milay. Siya na pagkatap sa balita nga si Dayan ko no, may hinungdan nga no nabangga ang gisakyan ni Wina. Daan pa bitaw ko. Daan ta na jud kang gipahinumduman, Anastasia, nga ayaw na lang paibaw agad tong babayhana. Ato gud tong kontra. Basta nganong imo pa mang pasidan-an. Tanawa, gimuan ka na sagsa. ma, Ayaw ra gud kog supak ka, Anastasia. Kadiyot, ikaw ba gigisultihan ni Roseng Carol? Ay, dili no nang. Sila matugod si Ami og si Lingling og sila ang nisulti nako. Na, mauras na day nakadaot. Kung makigatubang ko na ng Roseng sa barangay, sigurado kag musaksi ng duhang giingon mo. Sigurado kag itong anila nga si Roseng may nagsulti nila. Ambot lang sa nang. Kini may timan Karol. Sa sunod higayon nga doon nakiisumbong din kanang klaro. Nga kanang musulti ni mo ba? Nga anda mo barog, anda mo pamatuod, mauna. At kaghatod. Hala, day, uy. Para magnasuko na ako sinang milay. ayaw lagdibdi pa ang gisulti ni Mama, day.
Gipulan naman ko na siya pinaminaw sa mga pagdaot na ako. Di man gud unta gusto si mama nga ako pampahibawon si Wena. Kay di lagi ko numutuon ako. Pero day Carol, dili ko gustong may sakitan. Di ko gustong dunay mag-antos. Oh my katarungan na sa mama ni mo dahil sa pagpugong ni mo. Kay, di naman mo to si Wena ni mo. O man sa kumahadlok sa ilang pasangil. Dili tinuod nga nang hilabot ko sa jeep ang gisakyan ni Wena. Di man gani ko makamaong mo drive ang manghilabot na noon sa makina. Ay, maabita na naglagot ko nakadungog sa maong chismis. Kumusta na ka si Wena, day? Nganong doon naman ko'y nasugatang mga pulis, Wena? Gipablatin man ni mama ang hitabo nako. Oh, mas mayo noon. Miyan hilagi ko aron magsusi sa imong kahimtang. Motob sa tus mama sa barangay. Kaya ron ipablatil sa panghitabo nako. Ipablatir ni mo sa barangay? Uniha kay... Wa man sa atong barangay ang pagbinanggaay sa jeep. Wa bitaw ka. Pero to ako dito. To ako dito magpuyo. Ug to asa dito magpuyo ang akong gikiha. Taga-ato day ang driver sa jeep nga imong gisakyan? Dili ang driver may akong gikiha ka. Kinsa man di ay? Si Anastasia. Unsa? Imong ikiha si Anastasia? Dili ka bang kuno muhatag og certification to file action, Kap? O nga nung muhatag man kurusing nga vehicular accident man na. Wa na sa among jurisdiction. O niya kay taga dinhi manas Anastasia? Ako nang ipasabot niya na si Wena. Wa siya'y katarungan nga mukiha ngadto kang Anastasia. Kay dili si Anastasia ang tagiya sa jeep nga gisakyan ni Wena. Dili sab si Anastasia maoy nagmaneho sa jeep. Ay maulagin na'y nakadaot ni mo, Kap. Kay mudayon kag laban ni adtong Anastasia. Rosing, bisag asa ta mga bot. Way basihanan ang inyong kiha batok ni Anastasia. Kung naglagot si Anastasia kang Wena, ako mo'y manghagad nga musaksi dapig ni Anastasia kay wa siya'y record sa barangay. Gawas pa. Kabag ko siya sa pagpreserbar sa kinaiyahan. Eke hakas mga ginikana ni Wena sa ombudsman, Kap. Huwag ko mahadlok, Rosing. Ma, Ah! ano siya problema? Nasuko ang imong inahan, Jay. Gusto sa mga ginikanan ni Wena nga muhatag kog certificate to file action. Unsa? Ikaw mismo, Jay. Naibaog yun. Kung nganong mahatag ang certificate to file action. Wa pa sila mahusay sa lupon. Labaw sa tanan. Vehicular accident ang nahitabo. Buso, way jurisdiksyon ang barangay. Nganong naingon man niya, ma? Ikiha sa mga ginikana ni Wena si Anastasia. Unsa? Saan sa? Tungod kay siya may nakaingon nga nung na-disgrasya ang jeep nga iyang gisakyan. Kap, ikaw na may bawo mo sabot ni mama. Oh, Mata na, mamauli na ta sa ato. Ug adto ti kapasabtag maayo. Bisa kay kasi lang kabuang. ha? Nabuang ka, Che? Ha? Tuwa sa ospital si Wena? Unya mo ingong kang kabuang ang ilang pagpanghayog hostesya? Taan na lagi. Kap, ikaw na may bawo mo sabot, ha? Oh, wala ay problema, Jay. Taan na, ma. Ngano bang imo man kong gipakauwawan? Ikaw mo ay nagpakauwaw si mong kaugalingon, ma. Nahimo ka hinoong ignorante tungkol sa paglaban mo kang Wena. Hoy! Pagbantay ni anang imong sinultihan, ha? Nganong si Anastasia inyong pasangilan? Ha? Nganong si Anastasia inyong pasangilan sa disgrasya nga angko ni Wena? Siya ba'y nag-drive sa jeep nga iyang gisakyan? Nganong iya magipugan si Winang musakay sa maong jeep? O, di ba? Klaro na kaayo nga nahibaw siya nga may mahitabo sa maong sakyanan. Pugnan ni Ann si Wena tungod kay iyang nakita ang mahimong mahitabo sa maong jeep. Angay ka na unta mo magpasalamat kay bisag inyo ng gisaway pag-ayos si Ann. Bisag inyo siya gitamay. Gusto pa ni Ann nga malikay ka tubabayhana sa disgrasya. Unya karon, siya pa inyo ikiha? Sa imurong gipakitang pagsukol nako, Che. Dili na pagduda ang akong gituhuan. Tunag yun kamoy relasyon og si Anastasia. Wa kumusukol nimo.
Pero gusto ko lang ipasilsil si mong hula-hula nga wa kay makuha si mo paglaban ni Wina. Ayaw ili kay ang atong panagsulti. Tug-ana lang sa tinuod. Doon na mo'y relasyon na atong Anastasia, ha? Di ba? Ayaw sab ili ko ang ato panagsulti ma. Bisag tug-ana ta pakas matuod. Wa ka na mahimo si mong paglaban ni atong Wina. Siyaro ma. Wa ka gid makasabot nga gihimo ka lang nilang tulay aron mahimo o dili ba ang ilang tinguhang pagguba ni An? Asay buot ni mong ipasapot? Nahibaw sila nga dili mahimo ang gusto nilang mahitabo. Hinungdan nga ikay gipaduol sa kapitan mo ilang tinguha nga ikay mukatag sa tinguhan nilang pagpakaawaw ni Anastasia. Pero mapakyas ka ma. Mapakyas mo. Kay ako mismo mo ay mo pasabot sa mga tao nga way labot si An sa nitabo ka Wina. Say! Kihimo ka lang pahon niya tong Wina ma. Pinapigihatag na Wina nimo. Ha? Aron imo ko iduduha to niya. Asay pagtuon mo nako? Naong kong sapi! Pila! Wa! Kunwa! Unsay gipasalig nimo? Giingnan kang wa! Asa man? Dili ka naman gulinoon mo tuon ako, che! Kunwa, labing maayo. Dili na ko gusto mo balik ka pas barangay hall aron magigsulti ni Kap. Ayaw na lang pakikita ni Day Angie, uy! Nahibaw na siya sa gipalakaw ni mama ni mo. Nga siya gipasanginlan nga nung napangga si Wina. Nagkalalis pita may mama ka ganina. Wala ko makapugong sa kong kagalingon. Ako man ko siya naabtan ka ganina nga nakigsulti ni Kap. Huwag yun mo mapasabot si mama niyo. May tungod sa katalagman nga mahimong mo igo din sa ato. Kung dili na tumanan si Dayan, si ang pasidaan. Gibuhat ko na ang tanan ang paminawon ko ni mama. Pero ambot lang. Mas mituo mas siyang Wina. Manyo, masukot ka lang nga, ikaw rin maluwas. Samtang malaglag ang imuhang inahan. Karol. Pantay mo ha. Mao na ning adlaw ang akong gisaad Wina. Gusto ang gihatag nga impormasyon ni Wina. Kada buntag yun mo simpa si Anastasia. Gawas na siya. Ang ginawi ka. Suman, andam na. Andam na, partner. Mayo. Ni ana paingon din si Anastasia. Ako rin muduol niya. Kumpinsiyon ko siya na kunuhay. Muduaw minuwina sa ospital. O, andaman yung dana sa kinan. Di ka na makita sa inyong dapit, Anastasia. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!